Another day, another mini vlog. Hello everyone! Hi guys! Excuse lang sa bata nga gapil-apil og voice over for today's video. Ako na lang sab giapil kay cute man kay tingog. Bitaw oy, for today's video mangadto mi og Kabanglasan. Before mi makaabot sa Kabanglasan, nagpahatod sa mi dira ni Ninong padulong sa Kabanglasan. Kay lagi wala pa man tay motor nga kaugalingon aw magpahatod na lang sa ta or magsakay og gipasayroan. Bawion na lang puhon basin day makapalit og kaugalingong motor. Chars, manifesting. Bitaw oy, fast forward na moadto na din di ay mi ani padulong sa groceryhan. Kay mamalit pud ko og grocery nga ginagmay para sa ako ang mga batos. Sana all. May gani timing kayo pag abot na mo sa Kabanglasan ning hunong na ang ulan. Kay kung mag-ulan na stadyong lapu ka sa dalan ug hasol sab kaayo mamalit. By the way, akong kauban dira ako ang manghod. Og mausab ako ang videographer for today's video. Unsa daw? Bitaw oy, kay naabot naman mi diri sa amo ang gapalitan og grocery. Grocery jud lugar ang term bisag diaper ug Milo ray paliton. Bitaw oy, kay akong manghod naaman sab siya paliton. Di nag-uban na lang sab ming duha. Isang malaking himala na lang jud ni. Og first time jud kaayo ni nga nag-uban ming duha. Pag abot na mo sa sulod, itso na nako gikuha. Syempre ang diaper ug Milo sa mga batos. Tungnan pa jud kaayo pag sulod na mo brown out jud mo nang ngit-ngit jud. Pero tungod kay nahutda na magkonsumo ang mga batos ay kailangan jud nato nga mo palit japon oy bisan og brown out kay dili baya daw na babag. Unsa daw? Pag humana namog pamalit dira or pamili sa amo ang gusto nga palito, nag-adto na din ko sa cashier para bayaran na ni ang mga gipamunit namo nga grocery. Pero sa tinuod lang jud ang ako ara jud dira diaper, Milo ug konsumo jud nga ginagmay sa batos kay unsaon taman mao ra may budget sa inahan. Pero sagdi lang basta kay naay mga needs ang mga batos aw lipay na kay ang inahan diring dapita. Pagkahuman nagpamalit namo ni anhin na pud mi diri sa bikiri kay syempre di yun ni mawala ang pasalubong nga pan sa mga nabilin sa balay. Ug syempre kani nga bikiri mao man sab ni among ganahan diri kay lamian kay ilahang mga pan. Mao nang basta makaadto mi sa Kabanglasan dira jud mi mamalit og pan kay dili man sab kamahayan ang kalami sa ilahang baligya nga pan. Kay naunsa nag-advertise naman ko diri bikiri. Bitaw ay gisugo man ko sa kong manghod dira papalit og pan. Mao na ni palit na lang sab ko kay matinumanon ba yata nga magulang. Pagkahuman ana kay manglibre man kuno akong manghod dito sa burgeran. Uban ta oy basta gani kaon na hisgutan di na to balibaran kay panalangin na baya daw kuno na. Pero pag abot na mo diri nagulat-hulat kami sa mong mga orders. Kay naabot naman ang mga orders, unsa pa may gipaabot di mga ta ani nga pina time slap style. Hasta na jud ni himala ani nga pagkahitabo nga kami duha nag-uban. Among paminaw bitaw diri kay mura mi og nakagawa sa hawla. Kay among paminaw man pud kay mura man sad mig kinulong dito sa balay. Pero paminaw ra na namo ha. Mao nang sulit-suliton taw na mugkaon diring dapita kay samtang nga nakahigayon mi og anhis Kabanglasan nga kamera duha. Kay humanaman sad mi og pangaon, nag-adto na din mi sa terminal kay nangita mi og amo ang kasakyan. Unya tungnan man nga ulan-ulan naman sab. No choice ang mga person, musakay na lang yung tag tricab ani, bahalag dollar ang pliti. Pero sagli lang talagsa ra man sad makaadto og Kabanglasan. I mean lungsod sa Kabanglasan. Basta kay sentro sa Kabanglasan mao na siya. Dako na kay mga ngisi ang mga person kay busog naman. Lisod po di na jud na basta makakaon talagsa ra baya sab. Kay nakasakay naman mig tricab pauli na dayon mi. Medyo nabalaka na jud ko diring dapita kay hapon na rabaw niya ulan-ulan pa jud. Mao jud ni basta inahan oy basta ibilin ang mga batos murag mabalaka dayon mingawon din sa mga batos basta jud maanad. Nga permi na lang ang mga batos kauban. Ang mga inahan na jud makarelate diri sa ako Kay bisag kadyot ra biyahan ang mga anak mingawon jud samot nagwala na anad nga gabiyaan ang mga anak. Bitaw oy salamat day kayo sa sponsor sa pa-burger og pa-snack ug uban pa. No need to mention na basta salamat kaayo nakatilaw-tilaw pud ang inahan sa kanunay panabang diring dapita.
Ug may nalang sab nalingaw ang inahan sa kanunay panabang nga nakaadto og kabanglasan. Ingon pa sa akong manghod, may nalang nakagawas ta sa hawla, mura ra ba pud og mga kinulong. Bitaw ay kana lang sa akong ganap for today's video everyone. Salamat kay sa inyong pagtan-aw. Hinaot nga mo tan-aw pa mo sa ako ang mga sunod nga mini vlogs. Ug ayaw mo kalimot sa pag-follow, share ug comment sa ako ang mga videos. Kambing. God bless.